We dedicate this house unto the Lord. Sa Salmo 127:1, sumala sa pangadunggan, dito palang dugay. Unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. So pinaagi niya atong gi-acknowledge nga ang foundation gyud sa puloy-anan mao ang gugma. Ang magpalig-on sa usa ka puloy-anan dili ang mga simento, mga hollow blocks, bricks, mga Things He has taught us, great things He has done, and great our rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our joy and our wonder when Jesus we see. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has done. Loving God, we pray and we pray for your blessings. This housing area or to be a place to keep safe, filled with the products of the earth, and may the decorations here be filled with pleasure and love. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. We dedicate this house unto the Lord. Nag-ampunta? Giila na mo Ginoo nga ang tanan panalangin nga gikan gayud sa imuha. Sama sa mga pulong ni Santiago nga nagapahinumdum ka namo nga all things tanan na gasa gikan diha sa imuhang ginharian. Salamat o Dios sa pagpakigambit sa imuhang matinud-anon nga gugma sa tibuok panimalay ni Kuya Miko o ni Ate Lorena sa ilahang mga pagpaningkamot sa tibuok kinabuhi nga ikaw kanunay nga nagapaluyo kanila o nagahatag sa imong panalangin aron sa pagtuman sa ilahang mga ginesire sa ilahang kinabuhi uban sa ilahang mga anak. Salamat o Dios nga sa matag adlaw wala nimo gihikaw ang imong kabuhong sa imong gugma nga mao gayud ang nag-sustain sa ilahang kinabuhi. Ug tanan among gipagsalamatan kini diha kanimo kay ikaw man ang among Dios nga nagahatag sa kinabuhi. Ikaw usab ang Dios nga nagpakigambit kanamo sa kaluwasan sa lain-lain nga kahimtangan. Ug ikaw usab ang Ginoo nga nagasangkap kanamo sa matag adlaw. Ug sa paghalad namo kini niini nga panimalay o Dios among gisalig ang imuhang gahom nga mao gayud ang kanunay nga magapanalipod niini nga balay diha sa ilahang pagpuyo niini nga panimalay masinati nila ang comfort diha sa imuhang grasya o sa imuhang gugma o mahimo kining dapit aron sila magpadayon sa pagtubo o pag-ila sa imuhang presensya sa ilahang mga kinabuhi uban sa ilahang mga kabataan. Niini nga kasaulugan o pagpasalamat among gipasalamatan usab ang mga pagkaon nga nagapadayag sa ilahang pagkamapasalamaton kanimo kay ikaw gayud ang gamhanan nga Dios nga nagauban kanila sa ilahang tibuok nga kinabuhi. May the eye of God be dwelling with you, the foot of Christ in guidance with you, the shower of the Holy Spirit pouring on you. May God's presence stay to save, to shield, to surround the heart, the house, the household, this day, this night, and every day and every night of our lives. Amen. Amen.